Jeng! Budlaya ay! Asa deta, Jeng? No, sa inyong manok? Where's your mother dayon? Asa di mong mama? Sa babaw. Nagwat man siya dito. Sa buhat? Oo. Dito siya rin. Hey guys, welcome back to my vlog. This is Oranga and welcome back to my channel. Whew. Guys, ipauli mi kay si Gio. Manggabo daw silang manok kay wala yung mother. Yung mother na daw kuno importanteng lakaw. So, I'm his yay. Budlaya jing ay. Jeng! Budlaya ay! Asa deta, Jeng? No, sa inyong manok? Where's your mother dayon? Asa di mong mama? Sa babaw. Nagwat man siya dito. Sa buhat? Oo. Dito siya rin. Grandma. What happened to grandma? Kay! Ano na, bakit gusto ko si TV ni Maa? Asma man ron. At balay! So, hapit na ta maabot. Yak! Inani kabutan sa guys. Muli yun sa inang balay kaya magpakaon daw kuno siyang chicken. Actually, na siya gibutan sa mo ang tindahan sa ubos kay siya raman isa sa mong balay, iyahang balay. So, ako siyang gikuyugan. Nahuman na siya lunch. Yung sudan kay chicken. Ano sa'yo mo sudan daw? Ano? Asa gikan? Dalibe. Sana all. Buttered chicken. Naray ang mga manok iyang pakanon. Hi manok. Kumusta naman ka manok? Muna yung car siyang daddy. Where's your daddy, Jeng? Yung house. Yaw ako nung pasayupon niyang Manok. Jing, mong kanding ba kay tingog? Ngapon. Tambugan niya pagkabuntag o ngapon man. Oh, Karon. grandma white tawo. Hinaya ko maaga sa tubig. Ikas. Grabe yag na umaas. Manok siya. Luto lang ihatag. Che. Dito niya dulog sa ubos kay para mangunyad to. Muna yung buhat guys. Kay modo ko na yung buhaton siyang mama kada after lunch niya. Wa man yung mother. So, siya na lang nag-take over. Kaya na siya kabuutan guys. I don't know kung kanang inana nga age na pa ba kay mo trabaho nga mutahod siya suguon. Ipakaon niya yung mga chickens.
Butan kaya mong Giojo. Nya sunod doon sa mga asalamsad ka. Asa imong gilalugan? Busy. Guys, mo ning mga ihalas guys nga manok oh. Nadakpan ni sila katong piso pa niya. Dili ba yan sa una mukaon og mga feeds kay ihalas ba yan na sila. Ay, ganyan na kay mausik. Okay. Aw, ang ihalas. Oh, mo na siya ihalas nga manok. Wild chickens. Kailan sa imong sunoy, Jing? Kada? Oh, what's the name of the sunoy? Anoy. Ha? Anoy. Si Anoy din na. Dili, si Anoyin. Annoying. Ada mo yan, nickname kay Anoy. Ay, nagaman na siya annoying kay. Sige yan, sige, sabay-sabay. Anoyin na. Dili. Magpasuyop na po siya. Ayot! La. Slide ka? Oh. Ibutangan niya og tubig kay para manuyop ang mga chickens. Kabuta ba na mong bibi ay? Because blah blah blah. Sige jud siya ga-remind ako nga inig ka after lunch daw kay manungas daw kami silang balay kay kuan magpakaon daw silang chickens. Iyay! Awan halo na akong tiil oh. Iw kayo. Mana ka? Asa imong gibating ano man ka sa mong work? Done. Done. As always. As always. Sana all. Okay, we go back to ubos. Paulit namin sa ubos. Muna yung tuyaan ni Gio. Oh. Ang ilang lantay ni Gio. Balik namin sa ubos. Kaya ni humana na Jing, inyong kanding Jing nag-cry-cry. Yung kanding nag-cry-cry. Pagkano niya si Kunchi ni kabot sa ubos ha? Kunchi. Yes. Kunchihan or kunchi ang apelida. Ilang bayabas. Ding dong ding dong. Ali Jing. What's up? Hey guys. Hi guys. Inamanan ako sa kong work. Manakay sa kong pagkawag na ko manak. Panyasa naman taron Gio. Tingin po ko boss.